Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot pangandoy ug kalampusan. Imo rang maabot. Padayon sa pagtikang, padayon ayaw undang. Baira kung kulang pa sa kahait imong sundang. Nga maoy mo putol sa sumpa sa kapobrehon. Pinaagig paning kamot mo lampos ratapuhon. Ayaw padala sa naagian nga kapakyasan. Usana sa mga lamas sa lami nga kalampusan. Kung matumbag kadaghan, mubangon nga mas kusgan. Kung kinsay mula hutay, maangkon ang kadaugan. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot pangandoy ug kalampusan. Imo rang maabot. Padayon sa pag-abanti nga walay daghang reklamo, kay walay makababag kung pursigido ka sa plano. Mulupad daw eroplano paingos destinasyon, aron pamilya mahatagag maayong kaugmaon. Sila ang dakong rason kung anong kita maning kamot, alang sa maayong ugma kada tulo sa singot. Basta dili lang mo undang pangandoy nato makabot, timan inga kapalaran nato kitay magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra ang magbuot. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot pangandoy ug kalampusan. Imo rang maabot. Padayon sa pagtikang, padayon ayaw undang. Baira kung kulang pa sa kahait imong sundang. Nga maoy mo putol sa sumpa sa kapobrehon. Pinaagig paning kamot mo lampos ratapuhon. Ayaw padala sa naagian nga kapakyasan. Usana sa mga lamas sa lami nga kalampusan. Kung matumbag kadaghan, mubangon nga mas kusgan. Kung kinsay mula hutay, maangkon ang kadaugan. Ayaw undang sa pagpaning kamot, kay imo rang makabot sa imong kapalaran. Ikaw ra